Mukabat sa 5,000 ka mga pulis ang ipakatap sa Police Regional Office sa Central Visayas alang sa Sinulog Grand Parade o sa 51st International Eucharistic Congress karong tuiga. Mato ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nga 3,000 ngadto sa 4,000 ka mga pulis ang ideploy sa Sinulog activities, samtang moabot sa 5,000 ka mga pulis ang ipakatap alang sa IEC nga ipahigayon sab karong buwana. Gawa sa pagpakatap og mga pulis, ang Aviation Security Unit sa Central Visayas mangayo sa suporta gikan sa PRO Central Visayas sang lipkuwang ang ilang mga personahe nga ipang-deploy alang sa mga moabot nga mga balikbayan nga mutan-aw sa Sinulog ug musalmot sa IEC. Ang piyesta senior karon ang Domingo samtang ang IEC ipahigayon sa Enero 24 ngadto sa 31.